Pangalan ko, si Maria ang ipakita sa iyang maakong kaguol. Ngadto kang Jesus na iyang anak tungod sa iyang pagkainahan. Apan-alang kanato karon daghan ang mga inahan na nagpasagad sa ilang mga anak. Wala mangilabot kung unsa na lang ang dagatan niya. Kulang sa kasayuran kung unsa ang ilang papel isip inahan ngadto sa ilang mga anak. Daghan usab sa mga anak nga nakibit sa ilang inahan aron mopadayon sa ilang gusto. Hangtod kano sa mag-ay kita mopabili ni ining maong pagkasala. Ngadto sa atong mga ginikanan, ngadto sa atong mga anak, unya ra ba kung kita pagahukman na? Mag-ampun kita, Ginoo sa among pagkatawhanon. Patay ko naging